pagtabang sa panginahanglan sa atong simbahan o sa atong katawhan na kinahanglan o kinaiya nga sama sa kinaiya ni Kristo o sa mga apostoles o sa mga santos. Ug mao sad ni ang dili ganahan sa atong mga leaders, labi na sa leaders sa atong nasod sa gobyerno. Unsa man gigauna? Kinahanglan self-emptying. Kalimtig yun ang kaugalingon. Ihatag ang tanan ngadto sa imong giatiman na katawhan. Ayaw gyud hunahuna imong kaugalingon. Mo na ingos Kristo, kalimtig yun imong kaugalingon. Deny yourself. Kay magsigig ka hunahuna sa imong kaugalingon, di ka kapalit og raffle ticket. Di ka kadunit. Nya ngadto sa mga gobyerno, kanang mga income sa atong nasod, di gina mapunta sa atong katawhan basta magsige sila hunahuna silang kaugalingong taugmaon. Ikaduha, kinahanglan andam nga moalagad, dili magpaalagad. Pero bang dili magsigig hunahuna nga ako'y alagaran. Sa atong mga leaders karon poira lang sa mga pipila. Gusto kay silang magpaalagad. Kana lang moagi anang kalsada nga magwangwang, di moagi traffic, mo shortcut pa. Nganong dili man sila moagi anang traffic? Nga part man na sa ilang gialagaran. Nganong magwangwang man gyud, nya mo short, mo counterflow pa. Kanang ambulance, kanang mga kuan, kanang mga sayo na emergency